Today, we gather as one community to celebrate a very special milestone, the 60th founding anniversary of Kalilangan Bukidnon and the 3rd Kalilang Festival. Ang atong timang nga abanti sa kabilin, kultura o kaugmaon, nagpahinumdom kanato nga samtang nagpadayon kita sa paglambo o pag-uswag, dili nato kalimtan ang atong kabilin o kultura nga maoy naghulma sa atong pagkatao, isip usa ka katawhan. And I'd like to inform also that the postage stamp issued, the special stamp for Bukidnon, ang permiro nga nakakuha og special stamp sa Bukidnon is di Kalilangan. So kamo ang first. Congratulations, a big clap for the support of our mayor and the council. Ang maong commemorative stamp, dili lamang paghandom sa atong milabay nga mga katuigan, kundili usab kapag pakita sa atong paglaom o pananaw alang sa mas maswagon nga kaugmaon sa Kalilangan. Sa tuig 2025 hangtod 2026, adunay 914 ka mga business establishments nga narehistro. 385 ka Motorola permits nga giisyo o aduna usab kitay naisyo nga permit para sa Motorola. Tabuan, ambulant vendor o special permits. Sa atong mga leader, padayon natong ipakita nga ang tinuod nga pagpangulo dili masukod sa gahom apan sa pag-alagad, dili sa mga saad apan sa mga resulta, ug dili sa kagalingong interes apan sa kaayuhan sa katawhan.